Ana sa kapin 4.5 billion pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nakumpiska gikan sa mga nagkadayang anti-illegal drugs operation karong tuiga. Nga gipangsunog sa PDEA-10 subay sa mando sa korte. Ani ang report. Dungan nga gipangsunog sa mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 10 ang nasakapin 4.5 million pesos nga kantidad sa mga illegal nga droga. Among mga droga na kumpiska sa nagkadayang law enforcement agencies atol sa ilang mga operasyon. Gilangkuban kini sa mga marijuana, shabu ug mga expired nga mga tambal gikan sa pharmacies ug ospital sa rehiyon. Matod sa PDEA, ang gihimong pagsunog sa mga nakumpiskang droga pinasikad sa mando sa korte. Actually, ito yung kasagutan sa mga sa mga tanong lagi ng mga ating mga kasama sa media na, sir, ano po ang nangyayari kapag saan napupunta ang illegal na droga kapag na-confiscate o na-seize ng mga operatiba sa ground. Dugang sab si PDEA 10, pagpakita sab kini nga walay recycling nga gakahitabo sa ilang mga nakumpiskang illegal drugs sa mga operasyon. Under my watch, no, hindi naman natin papayagan yan at alam natin maling gawain yan. At parang imposible din naman na gawin yung recycling of drugs kasi doon pa lang sa ground during the inventory, alam na, no? Gibutyag sab sa ahensya nga sa kasamtangan walay na monitor nga giingong drug laboratory sa rehiyon. Makikita natin na minsan based sa mga reports, no, galing ang illegal na droga sa ibang bansa. Mapatuloy ang mga confiscation, seizure ng mga iba't ibang klase ng droga. Either doon nahuhuli nila sa may mga tawag nun sa Bureau of Customs, no? Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.